Usa ka recognition ceremony alang sa Marine Rescue Unit gikan sa Lapu-Lapu City Fire District ug Panglao Fire Station ang gipahigayon didto sa Mactan Fire Station sa Enero 25, tuig 2024. Gipangunahan ang maong kalihukan sa Lapu-Lapu City Fire District ubos sa Pangulo ni Superintendent Tito P. Purgatorio, inubanan ni Senior Inspector Jose Mardon C. Estrella, ang Deputy District Fire Marshal, ug ni Senior Inspector Jomed O. Alboro, Chief Operations. Our Marine Rescue Unit has undergone rigorous training and preparation to handle a wide range of scenarios. Misamot usab si Chief Superintendent Romel C. Tradio, ang Director sa Special Rescue Force, BFP National Headquarters, isip guest of honor and speaker. As a reason, we use the Marine Fire Unit because not only on the bodies of water in sea, but also in lakes and rivers ang atong functions. Si Senior Superintendent Pedro G. Balatero Jr., ang Assistant Regional Director for Operations, Superintendent Manassas G. Bautista, ang Provincial Fire Marshal sa Subo ug ang kasamtangang Chief sa Special Rescue Force sa Central Visayas. Apil pod ang mga kawani sa Special Rescue Force 7 ug ang Panglao Fire Station Marine Rescue Unit. Kini nga inisyatibo adunay maayong tumong aron mapanindot pagmaayo ang serbisyo na madalit sa BFP alang sa mga katawhan. Hilabi na sa panahon nga adunay luwasonon sa mga baybayong dapit niining maong dakbayan. Makasalig kita nga kining mga bumbero nga naglangkob niining bagong grupo makasiguro sa pagpanalipod sa atong kadagatan, apil na ang mga katawhan nga nagpuyo duol niini. Mitambong usab sa maong kalihukan ang mga kawani sa Philippine Coast Guard, Simas ug opisina sa mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Simbolo kini sa pagkahiusa sa tanang mga ahensya sa gobyerno aron sa paghatag og maayong serbisyo alang sa katawhan. Alang sa BFP TV, kini si Fire Officer 2 Joseph B. Yongko, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko.